O di ba guys, bahalag naka-covered atong naong atlas o blooming tatanawon sa ilalom. O ayan. Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel. Karon guys, ang akong buhaton is ipakita na ko sa inyo kung unsaon ako pag makeup, unsaon ako pag makeup, unsaon ako pag create nga ma-blooming ko while naka face shield ko kani akong gamit. So, gusto na ko i-share sa inyo guys kung unsaon pag makeup bahalag naka-covered atong face. Bahalag init, bahalag igang at least tan-awon nila blooming gahapon ta nga bahalag naka face shield ta. So, kani siya guys, mao ni siya guys. Mao ni ako ipakita sa inyo guys kung unsaon ako pag makeup ug giunsa na ko ni nga makeup. So inani siya guys, magsuot ag inani nana. O di ba? Blooming gahapon ta. Bahalag nakasuot ag inani at least blooming ta mahadlok mo duula to si kana siya mahadlok mo duol sa to. So mao ni siya akong buhat. So guys, kung gusto ninyong makabalo mo o gusto ninyong mahibaw-an kung diunsa na ko ni nga makeup nga dali ra kay siya guys, akong look na ito. Ayan, using this one. So please guys, keep on watching. So ayun na guys, magsisimula na po tayo. At ngayon guys, maglalagay lang po ako nito. Ito po yung sekreto ko na pang moisturize sa aking mukha. Ito po yung pinaka-favorito ko. At saka guys, mga organic po lahat yung mga ilalagay ko sa mukha ko. Ayan, maglalagay lang po ako dito guys at babalikan ko po kayo kapag tumuyo na po siya. Ayun na guys, tumuyo na po siya. Ayan. So karon guys, gusto kong magbisaya. Gusto ko i-relax na ko kung dila nga nagsalapid-salapid ug sa sige ug Tagalog. So karon tagaan akong time akong self na magbisaya ko. So kani nga vlog karon guys is magbisaya ta ha. Kay ikapoy na jud ko guys sa sige Tagalog no. Kanang mga dila na ko nga salapid-salapid na. So ato na siya i-relax. Okay, sige na guys, mag-start na tayo. Karon guys, magbutang na taog foundation. Kaniga po akong gamiton kay mao man ni akong favorite. So ilagay na ko diri sa sponge. Ako ibutang siya diri guys. Ana. Kana ibutang na ko siya dayon. Magamit lang ko aning gamay nga brush. Ana na ko mirror diri guys sa mirror lang ko magtan-aw kay lisod ki sa camera. Sulayan atong tagaagpansin ang atong mga face shield na to. Bahalag nagtabon tas tong naong guys, at least blooming gihapon ta, di ba? Ato ni siyang tagaan ug kuan kinabuhi. Kinabuhi. Sa man siya namatay kay tagag kinabuhi oh. Manana guys, ato na siyang i-dump. Nawala na ko siya guys. Apila na ko ang mata para lindot siya tan-awon. So, ato lang di kaya natong kilay. Kaya na. Isod kayo maghimog kilay. Dugay ka siya mahuman. Muna guys, bahalag gitabunan atong naong ani. Basta importante is guwapa ta, blooming ta. Diba? Para mahadlok naman pagmuluula po si Kuan. Oy, si Kanao. Dili na lang mo siya pwede ibanggit nga ngalan guys. Kay bawal na siya. Kumanay bahara. Para niya. So kasi suyo ko kan foundation Ayan guys. Mano siya guys, di ba? Naman na. So, ang ato next na tugbutang guys is contour ta. Kay bahala gitabunan ta natong naong at least gamay atong naong no. At least marag nagamay atong naong ana. So, contour ta guys, gamiton gihapon ako si Caroline. Magkuha lang ko upang contour nga brush. So, mag-contour ta. Contour na ko ng upang. Kapag diri guys, mag-contour ta guys sa may forehead. Ana, kontura na to na siya guys. Kay para, sure, jud, nga mugamay na atong naong kay,
ko biyaya ignaw nga kuan ani good nga gamay dito gid siya nga naon o diba. Next guys, powder. Gamito nato si Nichido. Nichido guys, ang shade ani niya is almonds. Oh. First time na ko ni siya gamiton guys, wala pa na ko ni siya naggamit pero i-try i-gamit guys kung nindot ba ni siya pag abot sa baking kay mag-bake man ko guys kay kuan man oily skin ko so kailangan ako dire kaning mga areas nga kuan ko kanang oily ko. This is my forehead. Ibig na ko siya guys. Tanaw na ko siya, nindot ko siya nga powder. It's done. So next na to guys mag eyeshadow ta. Kaning eyeshadow akong gamiton guys, kaning palette. Wala na ko kabalog guys unsa na shade ani niya. Basta magkuha ta og isa ka color ani niya diri yan. Nindot kini siya mga color. So kay tabunan na nato tong naong guys, kailangan nato og kanang isog nga color, kanang kusog siya nga color. So kani kuhaon nato ni siya. Diri nato siya ibutang sa tong crease guys, diri. Ni. O di ba? Pigmented kay ni siya guys. See, di ba? Color din siya no. So pigmented din siya ng color guys. So maghinay lang tan guys na. Kusugin siya ng color guys. Kailangan ko ani. Gusto ko siya ganun ng color guys. Simorpha, kailangan natin. Sa crease natin siya ibutang guys diri sa babaw guys. Dito may bukod dito sa kuan guys. Matahan. Di na to siya ibutang na no. Kay bahali kita muna natin daboy guys. At least kita nila nga blooming gihapon pa. Tapos then guys, then is the best na. Diha bulo ka kanindot sa kuan. Sa atong sa kuan na nakabaluan. Sa akong eyeshadow guys, hindi na to siya makita. Pero ayun naman po mo kahadlok guys sa kung ano nga lapas-lapas na siya. Dara ka pwede man nato na siya limpyuhan. Ay, pagkahuman na. So, dili ta mabalakaan na. Pwede ta na limpyuhan. Pasagdai lang sana siya. Taman mahuman ta diri. So, karon guys, atong in-next is butangan nato na siya o foundation. Kaya ato siyang limpyuhan. Butang nato kuan guys na ng foundation kaya mag-pick up sa lain nga color. Dili guys, so tanawon. Dili guys, ako siyang butangan o concealer gamay. Kanadira ng mga side. Kana lang. Diba? So, dahil i-blend lang ako siya. Pinagis ang kamot. Kana. Kakamot lang siya i-blend. Kaya naman na siya para dili. Suksok na isa-blend. Sa sponge ba pag-blend mo. So, next na itong kaon guys, si brown. Kani. Dira ka magkuha guys. Ibutang mo siya diha. Other side. Guys, mo na siya guys. So next ato ko on guys is black. Diri naman ta sa black. Kana black. Butang na to diri sa pinakakilid. Next is magbutang taani nga color para sinaw siya. Kani siya gold. This one. Or this one. This one guys. Yan. Tawag na to siya dito sa pinaka-center. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러
것만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워. So yun guys, ato lang ni siyang i-blend ug maayo guys para mulutaw iyang color. And around then next, manata guys, okay na natong eyeshadow. Next is mag eyeliner. Kani black. Butang na to ni itong ilalom sa mata. Ayan na guys ha. Ato kani nga kuan guys, makeup guys, pang kuan lang ni siya guys, pang blooming gamay lang ni guys. At inato palabanan kay dili man ta mo paso. So next, kung unsa tong gibutang nimo sa imong eyeshadow guys, mao pud imo ibutang diri sa lower. So kuha na to ni siya balik kani nga color. Kailangan guys, sumpay din siya guys. Kaya para wala siya marag kang adra kay batik guys kung dili na ninyo sumpay. Next is magmascara ta. Dili ta pwede magbutang og full eyelashes karon guys ha. Kay dili man po na siya ma-appreciate kay magtabon man ta. So atong gamiton kanira siya. Magmascara lang ta. Dili lang nato siya palabaanan guys kay kani atong makeup guys. Pakuan na mis tong nawong guys uy. Para musinaw lang siya ba para maraghayag lang tanaw atong nawong bahalag nakatap. So next guys is magbutang ta og highlighters. Kanang musinaw at gamiton kay ganahan ko anilang highlighters ni Superstar. So magkuha taglo yung brush. Kani una na itong butangan ang atong ilong. Oh! Lipstick. Diba? Next is ibag atong pilok. Pilok sa kanding. Oh no! So, kani butang na to. Nabalis siya. Terbo ko balo ano ipatay. So, mauna na siya guys. So, karon guys, mag-lipstick ta. So, duwa atong lipstick MAC. Puro MAC ni sila guys. Atong MX ang color. Then, mag-lip line lang ko. Pali na po siya. Ano ba? Kanina. Brush. Ano natin siya effect ani ron. Hindot pa siya. Kani siya si Superstars. Dira. So ana, maora na siya guys atong makeup, simpleng makeup sa atong sa ato ang face shield. Mao ni siya ang ato ang makeup. So guys, mubalik ra ko, balikan na ta mo, magtarong sa akong buhok ha. So guys, inani ra atong buhok guys kay mag-inani ra mabuta guys. So anaon na lang nato atong hair.
Ana, dito siya sa pikas. Ayan, kaipit lang siya dyan. Tapos ganyan. Tapos, ayan. Ilagay lang po natin to guys sa ito. Ilagay ko lang to guys sa balikan ko kayo. Mauna ni guys. So, mag-cover na ta. O diba guys, bahalag naka-covered atong naong atlas o blooming tatanawon sa ilalom. O. Mo ni siya guys. O diba, nakita gahapon atong eyeshadow, ang lipstick, ang blush on, so nakita gahapon siya. So, mauna ni siya guys. Diri na human na atong vlog for today. So guys, thank you so much and keep safe everyone. Ayan guys, o diba? Saan hubuon? Ay, nausa. Pwede po nato siya ikalo. So ayun na guys, nahuman na ta. So guys, thank you for watching and please don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel. And please guys, don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa mga bago kong mga videos. Kaya guys, thank you so much. I hope nagustuhan ninyo ang akong vlog for today. So guys, thank you so much. Bye!